Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipanginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa Pagbangutan Kapitulo 3, versikulo 22 ug 23 ug 24, dili gayud mo balibad kung dili mo lubad ang gugma sa Dios, ug walay kinutuban ang iyang kaluoy, bag-o kini adlaw-adlaw, pagkamatinumanon gayod niya, ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Versikulo 27, makaayo sa tao, nga makasinati siya kalisod sa batan-on pa siya. Versikulo 28, sa panahon sa pag-antos, angay kita nga magpailog. 29, dili kita magmuo, kay basin o ganapay paglaom. 30, pasagding sagpaon kita o bugal-bugalan. Sa di pa kita magapadayon sa atong tulumanon nga pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, sa maslandan, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalago na napabakitay mga salang nahibilin kay kini. Kung dili na ito isugid, ngadto sa tubangan sa Diyos nga mahan, mahimo lang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon, kung isugid ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon sa iyang saad, nga mopasaylo gayod sa tanantang mga sala, o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Ang panalang kanimo higala nga, wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang paggamit niya ng imong kabuuton, aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Mga buhat 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, karon magampot sa hilom. Magampot, abalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nininglain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi, o askil pa kini among panglawas, o ganapay kalantip sa among pangunahuna kini, gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, o grasya. Dili kami takos. Bisan gani ang among pagkabuhi, dili kami takos. Apan ang imong plano nagalihok pa man dinhi sa among kinabuhi. Salamat o Dios, suban ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome, og
Karon na tay laing pagtulunan. Another study nga giuluhan kini og overcomer. Okay? Unas tanan. Ang prinsipyo nga atong barugan mo kini. Muuna ang cross kaysa korona. Okay? Mo ni prinsipyo. Naunas tanan kining pulo nga overcomer gikan kini sa Griego nga original nga pulong nga nikao. Ato naman ning gitun-an pan ato lang gihapon kining gisubli aron sa ingon niya na mutuhop gyud sa atong kalag. Nikao means overcomer. Apan mao kini atong uluhan nining atong pagtulunan. Overcomer. So mao kadtong prinsipyo, muna ang cross kaysa korona. Ablihin imong Biblia sa Santiago kapitulo 4 versikulo 6. James chapter 4 verse 6. Og nagkanayon kana sabi ni Isaiah, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaumsanon. Gibitay o gilansang si Ginoong Jesucristo dito sa krus, gikan sa alas 9 sa buntag, hangtod sa alas 12 sa udtong tutok. Human kini siya paagia og dinali-dali, dili matarong, illegal nga paghusay. Nainumdum ka sa dihang nagampo si Jesus dito sa hardin sa Getsemani. Iyang gida si Pedro ug ang duha niya kaanak ni Zebedee. Inay bantayan nila si Jesus samtang nagampo kini. Nangatug man hinuon kini silang tuo. Now, ang atong Ginoo nagampo ngadto sa iyang langit ng amahan sa pag-ingon og amahan ko kun mahimo kuha kanako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mo matuman kundili ang imo. Mateo 26:39. Sa makatulo niya kini ampua. Og samtang siya nagaampo, kanunay gid siyang may higayon sa paghinumdom ug paghunahuna kanimo. Gani giagian ni Ginoong Jesucristo sa tibok niyang pag-antos padung sa krus ang usara katuyo pagluwas kanimo gikan sa dayon nga paghukom ug labaw tanan ang iyang pagtuman sa kabubuton siyang langit nung amahan. Karon gikan sa alas 12 udto hangtod sa alas 3 sa balis, iyang gipasaan ang tanan tang kasalanan. Ang mga salas tanang sakop sa kaliwatan sa tao gikan ni Adan ngadto sa katapusang tao nga mahimugso pa dinis kalibutan. Kadto mao ang kinapaitang nasinati og nahiaguma ni Ginoong Jesucristo. Nga matud pa sa 2 Corintios 5:21, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkayusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Siya ang mipuli o mipasaan sa atong mga kasalanan. Ang 1 Pedro 2:24 nagkanayon didto sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Hebreano 9:28 usab na kanayon, gihalad usab ni Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Isaias 53, versikulo 5, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong pagkadautan,
Giantos niya ang kastigo, nga mo'y nakaluwas ka na to, pinagi sa iyang mga labod, na nga ayo kita. Galacia 3:13, apan gilukat kita ni Kristo, gikan sa tunglo sa balaod, pinagi sa paghimo sa iyang kaugalingon, nga tinunglo, tungod ka nato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Galacia 1:4, si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala, aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona, sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan. Kolosas 1:22, apan karon gipasig-uli na kamo sa Dios ngadto kaniya, pinagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. 2 Corinto 5:15, namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang silang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. 1 Juan 3:5, nasayod kamo nga mianhi si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala ug siyang walay sala. Pinadayag 1:5, ug gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mao usab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya ug pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. 1 Timoteo 2:6, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran, nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Karon, ang sala dili mo isyus kaluwasan. Si Kristo mao ang isyu. Busa unsa may imong una-una, bahin ni Kristo. Kay ubos sa biblikal nga balaod nga gitawag sa in English og double jeopardy. Ang usa ka tawo dili mahimong pagahusayon sa makaduha kay gayon sa maura gihapong krimen nga maong sala. Paminaw, ang sala usa ka krimen atubangan sa balaan ug matarong nga Dios sa tibuok universo. Usa ka na kakalapasan batok sa Dios. Ang dautan o evil sa in English, usa kini kakalapasan batok sa Dios. Kalapasan ka na batok sa pagkabalaan sa Dios. Kalapasan ka na batok sa pagkamatarong sa Dios. O garon sa pagpahimutang sa ikaduhang persona sa balang Trinidad nga si Ginoong Hesukristo, siya nahimong sakop sa kaliwatan sa tao. Siya gipakisamag usa ka od nga giyatak-yatakan matud pagkana sa Salmo 22:6 nga nag-ingon, apan sama na lamang ako sa ulod ug dili na tao. Giyam-iran ako o gisalikway sa tanan. Isaiah 53:5 ug 6 nag-ingon, kini organi gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napanggos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mo'y nakaluwas kanato ug pinagi sa iya mga labod nang aayo kita. Si Ginoong Hesukristo giyam-iran o gisalikway sa tanan tungod sa atong pagkadautan o
ug sa atong mga kalapasan. Karon, anaalay panagbatok tali sa tao ug sa Dios gumikan sa sala ug dautan, sin and evil. Mo hinungdan nga si Ginoong Hesukristo mianis kalibutan sa tuyo sa pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios. Sabta ka na higala. Si Kristo mo'y milukat sa atong mga sala. Miboluntaryo siya sa pagkanaog dinhi ning atong gamayng planeta ug siya nahimong 100% nga tao apan nahimo sab siyang 100% nga Dios. Mao kani gitawag sa English og hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Ang bugtong kalifikasyon ni bisan kinsa aron mamahimong manluluwa sa kalibutan, gikinahanglan niya kining musunod. Ang una, kinahanglan niya nga wala siya makapanunod sa original nga sala ni Adan. Ikaduha, wala siya kinaiyang makasasala. Ug ang ikatulo, wala siya nabuhat nga bisag gamayng personal nga sala. Paminaw, si Ginoong Hesukristo ra ang nakatuman sa maong mga kalifikasyon ug wala na lain. Ang 1 Timoteo 2:5 nag-ingon, kay may usa lamang ka Dios, ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Ang tao makasasala, ug busa hinuk man siya. Ang tinuod niyang kahimtang mao kaning mosunod. Napanunod niya ang original nga sala ni Adan, ana siya kinaiyang makasasala, nga mo'y makapabuhat niya sa pagpakasala. Mo'y hinungdan nga siya patay espiritual. Tuod, ang buti pasabot sa pagkapatay espiritual mao ang pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Si Ginoong Hesukristo mao'y may pasiguli sa tao ngadto sa Dios. Samtang si Ginoong Hesukristo nagabitay didto sa krus, ikaw ra gyud ang didto sa iyang hunahuna. Samtang ang Salmo 22:1 nagkanayon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Lucas 23:26, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Juan 19:30, natapos na. Tetelestai. Karon tutuki pagayo kini. Diha sa paagis pagpasiguli, kinahanglang adunay duha ka partido kinsa nagkabikil o nagkabatok sa usa-usa. Ang Dios may panagbatok ngadto sa tao tungod sa pagkadautan sa tao. Ang tao may panagbatok ngadto sa Dios tungod gihapon sa pagkadautan sa tao. Busa, ang suliran mao ang tao, dili ang Dios. Kasabot ka? Ug mahinungdan nga aron mahingpit ang paagis pagpasiguli, gikinahanglan sa tao ang iyang pag-usab siyang una-una. Gitawag kini pinulungang Griego og metanoeo. Sa in English, change of mind. Ato kini ipadayon ugma. Musaya og sipyat sa pagpadayon sa pakiguban nining atong pagtuon bahin ini. Magampo ta, balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo, niining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa among mga pulong. Hinaot nga kining among gitunan, mutuhop ngayon sa among kalag, kini among magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga mao lamang ang kalanon sa among kalag. Hinaot nga kini magdugang sa napundo ng mga doktrina din sa among kalag. Humahimo kining panalangin sa among kinabuhi.
Salamat nini ang mo Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.